but we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato yung sa galingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may Mayo no sab nga buntag, mayo udto may hapon o may gabi sa tanan nato nga mga tipaminaw diha sa kaninan. Ani kita isun magapadayon kita sa tuang pagtuon ining pagpili nga bintaha. Ani ato sa kasiyam igsuon nga bahin nga naguluhan kini man igsuonan nga ang Sabado usa kini igsuon nga gitawag nato nga Memorial of Creation, no? The Sabbath is a Memorial of Creation. Kaya unsa man ini ka mahindan igsuon ng adlaw ipapahulay ato ning atun-an makigsuonan ug ampo na ta. Dios nga balaan ining tagnaw Dios nga tulo sa kami Ginoo ining hundanon nga pagtulungan ilabi na ning adlaw ipapahulay para musabtan ng Dios usa kini nga pagtulungan imong gihatag alang kanamo. Salamat o Dios nga ikaw magtubag sa among ampo kay imong gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. So ani igsuon ato nga tawo una igsuon, no? Ang sinugdan sa adlaw ipapahulay. Gani atong mabasa ng mga igsuonan diha na record sa Genesis 2 versikulo 2 paingon sa 3 nga ingon. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Now ato nga makita karon mga igsuonan kining tulo ka butang igsuon nga gihimo gyud sa Ginoo pag-abot sa ikapitong adlaw. Now human sa nung adlaw nga pagbuhat niya sa iyang gibuhat tanan nakita ni ana ang mga isda, mga hayop, labi na ang tao sa anong adlaw. Pag ikapito igsuon mipahulay gyud ang Ginoo bisan wa sa kapoy unya. Ang tulo ka butang igsuon mao ni siya nagpanalangin, siya nagbalaan, ug siya nagpahulay. Okay? Ug gani ako nagbitan igsuon nga muna gingon sa Ezekiel nga timaan makigsuonan no ngadto sa iyang katawhan. Nga siya nagbalaan unya aron pud ang tawo makaila no sa Dios. So kining tulo ka butang igsuon no I would like to challenge nga kung naa mo'y mabasa igsuon sa Biblia no mohatag tag premyo igsuon 1,000 lang kiwa mo kay kwarta nga nagpanalangin o di panalanginan, gibalaan o gipahulayan sa Dios. Nga ato mabasa igsuon nga gibalhin ngadto sa laing adlaw. Wa gyud tay mabasa igsuon. Mauna nga sa Seventh-day Adventist Church mga igsuonan, we stand igsuon nga agbalaanon ang adlaw nga ipapahulay hangtod sa pagpadayag sa Ginoo. Kay mauni igsuon ang himo sa Dios. Gani mauni ang gituman usab ni Kristo. O kung kita igsuon mo pili sa bintaha nga nata igsuon sa nagtuman sa Dios ug nagtuman ni Kristo. So karon igsuon ato namang nakita no unsay sinugdanan sa ipagpahulay. Okay? Ato karon lang taon pud makigsuonan dinhi sa bagong tugon, no? Ato ipaagi og pangutana. Kinsay nagbuhat sa tanang butang lakip ang adlaw ipapahulay. Ganit na record na mga igsuon dinha sa Juan 1:1 paingon sa 3, Colosas 1:16 ug buhat 1 paingon sa 2 nga nagpasabot makaigsuonan nga si Jesus ang magbubuhat sa tanang butang lakip na ang ipapahulay. Now si Jesus igsuon si Adan o si Iba wala di pang kapoy na nganong kinahanglan man sila magpahulay sa adlaw ipapahulay. Si Jesus, si Adan o si Iba bisan wala di pang kapoy makaigsuonan sila no nagtamod sa adlaw ipapahulay sila gyud nagpahulay igsuon tungod kay sila nagtuman man sa uboton sa langit ng Amahan or na Dios Amahan. So ato makita igsuon nga bintaha lang kaayo igsuon kanato o nagsunod ni ana nga pagtulun-an kung kita nagtuman lamang igsuon nga naman gituman ang puno ni Jesus gituman sa matinun-an ug gani mao una ang himo sa unang maginikanan. Now sa kalibutan nga walay sala ang ipapahulay mo usa ka templo diha sa panahon sa diha nga ang tanang nila lang managtigaw sa pagimaya sa ilang mabuhat o paglipay diha sa usa ka pinasahi nga panag-uban kaniya. Mauna igsuon ang kaimportante no sa adlaw ipapahulay. Naay ingon ang uban mga igsuonan nga adlaw-adlaw ang pagsimba. No walay problema mga igsuon kung mosimba ta adlaw sa Ginoo. Apan aduna lamay kalainan igsuon kanang pagsimba sa adlaw nga Sabado nga naman maunang adlaw ang gibalaan, gipanalaginan ug gipahulayan gyud sa Ginoo.
Buti pasabot ba mga igsuonan? Ya kung nagtamod ka sa adlaw ipapahulay, imong gitahod kadtong Dios nga naghimo sa kalibutan nga naman daghan man sa kalibutan igsuon ang gipaka-Dios sa mga tao. Daghan sa kalibutan ang Dios nga giila dinhi igsuon. So, mao na ang usa igsuon nga hinungdan nganong bintaha kung imo lang sundon ang Biblia o sundon nimo ang gisunod usab ni Kristo. Dili sama nila kita ginapalibutan sa sala na kinahanglan nato kadtong gudloa sa lunot nga panag-uban sa atong magbubuhat. Labi pa, si Jesus nagpasidda og sumbanan pinaagi sa pagpahulay sa adlaw ipapahulay human kita gilalang ug human kita giluwas. So mao na importante makaisungnan nga naman nga kita mutahod gid ni ana nga ipapahulay suon samtang kita nangalagad sa Ginoo. Okay? Siya usab Ginoo sa ipapahulay. Okay, diha sa Mateo 12:8 kay ang anak sa tawo agalon kang kinsa na ilalong bisan ang adlaw nga ipapahulay o ang Mateo 12:1 sa dos naging usab ang mga disipulo ni Jesus nangutluguhay sa trigo didto sa triguhan o gikaon kini sa adlaw ipapahulay. So naa di ato lang taon mga igsuonan unsa di agad pod ang pagbantay, no? Unsaon pod ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Kaya na uban mga igsuonan nga mubantay tas adlaw ipapahulay kana bang daw balaan ni kita igsuon atong bation nga muro ni kita mga angel na bisan na ay taw nang ginahanglan diha sa imong tubangan di na gid ka motabang tungod kay simba ra gyud ang imo gyud nga konsepto sa adlaw nga ipapahulay. Walay kay buhaton, no? Kay rest good. So mao ba na igsuon ang gipasabot po diha? Ani ang mga igsuon ang gihimo ni Kristo sa iyang paghanis kalibutan aron iyang mapasabot igsuon no pareha sa pagbalapad ni igsuon nga atong gitun-an sa sugo mo po ni sa adlaw ipapahulay iyang gipasabot unsaon din nato pagbantay kini adlaw ipapahulay dili lamang igsuon nga wa tay buhaton dili lamang puro padayon apan ni igsuon atong matun-an gitugot kana sa balaod no diha sa Deuteronomy 23:25 apan sila gipasumanginlan nga naglapas sa balaod pinaagi sa paghimo niini sa adlaw ipapahulay. Ang mga Parisiyo nagsunod sa hilabihan kapinikito nga mga kalagdaan sa adlaw ipapahulay. Daghan kay gidugang mga igsuon nga mga pagtulunan mauna nga mas nibug at igsuon ang pagbantay sa adlaw ipapahulay tungod kay mas gidungagan man nila igsuon. Okay? Busa unsa ang gibuhat sa mga tinun-an sila na nagpang-ani, na nagpanggiok o na nagpangpalid og mga trigo alang kanila. Okay? So kay gitawag man sa igsuon og Ginoo usab sa ipapahulay no diha sa bersikulo 8 kay ang anak sa tawo agalon kinsa nalom bisan pa ang adlaw nga ipapahulay. Ani ang igsuon? Gitubag ni Jesus ang mga Parisiyo. Nagamit siya og duha ka pananglitan nga naglakip sa mga serbisyo sa templo. Okay? Una, sa David mingkaon sa tinapay nga binutang sa tubangan sa Dios ang balaod seremonyal nagtugot ni ana nga kalapasan. Ikaduha, okay? Ang mga pare nagapangabudlay pagayod hinuon sa adlaw ipapahulay ang iyang buhat gidawat man gihapon sa Dios. So diha gipabarog igsuon ni Ginoong Hesus nga gitugot kadto igsuon. So human dayon ni ana gisaysay ni Hesus mao ni Marcos 2:27. Gibuhat ang ipapahulay alang sa tawo. Ang ipapahulay mo usa ka gasa gikan sa Dios alang sa tawo. Gibuhat kini aron magalagad kanato dili nga maoy atong alagaran. Nagpasabot kini mga igsuonan nga atong pagtamod sa adlaw ipapahulay una mga igsuonan kung unsa ang butang nga makahimaya diha sa Ginoo kana bang bisan igsuon wala ka sa simbahan apan ni anang panahon na wa ka kaadto sa simbahan tungod kay naa kay gitabangan nga tawo kamatyonon kaayo. Buti pasabot igsuon nakahimaya ka sa Ginoo nga naman kay mao na ang iyong implo sa Ginoo. Nga niingon siya nga ato maganing luwason ang hayop na mahulog sa kanal ang mas mura ang kinabuhi. So ang butang di maigsuon nga pag-pray sa Ginoo sa adlaw ipahulay dili lang igsuon ka na magpahulay ta nga matulog di lang pahulay nga puro lang igsuon ang imong konsepto nga wa ni kay buhaton moadto ka simbahan nga bisan ay mo kitabang nimo dali mo tabangan no dili na mo makaisunan apan ang butang nga makabalaan usab sa Ginoo no sa laing bahin mauna nga butang nga bisan unsa nga butang igsuon nga makahimaya at tubangan sa Ginoo
Now, moingon ko igsuon bisan unsa nga butang kana bang butang nga maayo atubangan sa Ginoo. Like for example, motabang ka igsuon panahon sa adlaw papahulay tungod kay tabangon kaayo. Imo bang na aktuhan nga nabanggaan. So tabangon ka igsuon dalon sa ospital. Why not? Nga imo dalon sa ospital. Okay? Unsa ba gyud? Na ay mga tao nga manginahanglan igsuon siguro sa imong presensya. Why not igsuon nga imong tabangan? But na pud ni sa imong igsuon, na kay kuningon panlantaw or conviction igsuon kung kana siya makahimaya pa sa Ginoo or dili. Okay? Busa ang anak sa tao Ginoo sa adlaw nga ipapahulay. Ang atong manluwas mao ay magbubuhat sa ipapahulay, busa siya adunay katungod sa pagpili kung unsay nagakaigo nga buhaton ni anang balaan nga adlaw. Sumuna igsuon nga ang Ginoo ni atong panahona bisan kabalo siya nga naang mga Parisiyo gihimo gini igsuon nga motambal, gihimo gini igsuon nga kadto bitong politiko iyahang gipatindog, iyahang gipalakaw. Daghan sa gipang-ayaw igsoon ilabi na sa adlaw ipahulay tungod kay iyang gipakita kung unsa gyud ang pagtamod nga tinud-anay sa adlaw ipahulay. Dili lamang nga magpakabalaan ka sa gulingon sulod sa simbahan. Dili lang nga musuot ka og nindot nga sapot mosulod sa simbahan, no? Kung dili mga igsoon ang pagbuhat sa maayo ni anang adlaw ikahimaya usab sa atubangan sa atong langitnom nga amahan. Mauna ang ipakita igsuon ni Kristo sa pag-ani niya sa kalibutan. Now, ang atong sumbanan igsuon mauman si Jesus. Okay, unsa naghimo ni Jesus di ay Lucas 4:16. Og siya miabot sa Nazaret diin didto siya nagtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw ipapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Unsa pagbasa ang Old Testament? Kay wa may lain pang libro igsuon ni adtong panahona, mo pa may pagbuhat igsuon sa New Testament ang ilang sugilanon. So, ang ilang gibasa igsuon ang New Testament. Kay mo unay gitawag igsuon nga sumbanan, sunanan, example nga ato sa himuon. So adlaw nga igpapahulay mo unay nabatasan igsuon, mo pasabot kung nabatasan imong ginahimo sa imong kinabuhi. Ang sumbanan ni Jesus sa pagbantay sa ipapahulay mo ilabaw sa ngatanan igsoon, dili nang sumbanan nga gihimo na lamang sa tao. So ganay bintaha kung imong tumanon si Kristo aron disbintaha kung tao lang imong tumanon igsoon. Unsa pa gihimo niya? Giunsa man ni Jesus pagbantay ang adlaw ipapahulay? Si Jesus kauban sa uban nga mga tumutuo na nagtigom sa pagsimba o pagtuon sa kasulatan. Okay? Ikaduha, siya nakasinati sa kinaiyahan. Ikatulo, gihupay niya ang tawhanong pag-antos nga na-record ay isuon sa pipila ka mga teksto. Okay? Ikaupat, siya may pahulay gikan sa iyang buhat. Ikalima, tungod sa pinikito nga panudlo ni Kristo sa kasulatan, si Jesus milikay sa mga pagnegosyo. O ikaunom, mahimong atong maaninaw gikan sa buhat sa mga tinun-an ni Jesus nga siya nagbantay sa adlaw nga pangandam. So, mao ni igsuon ang pagbantay ni Jesus sa adlaw ipapahulay. So, unsa pa gitundo ni Jesus? Kay atong basahin igsuon Marcos 3 bersikulo 2, og ilang gibantayan siya kung iya bakining ayuhon sa adlaw nga igpapahulay aron ilang ikasumbong siya. So ato makita makaisunan nga niining punto adlaw nga igpapahulay ang gilantaw igsuon sa mga tao. No kabulo magisuon mga tawhana, mo ni mga tao igsuon ng mga leaders. Mao ni mga tawhana igsuon gilantaw mga balaan kayo. Apan niining nga punto igsuon ang ilang tuyo ug tumong aron lamang no sa paglantaw sa sayop mga igsuon ni Kristo niining panahona. Okay? Kung ato magimabasa igsuon, gipasumangilan si Jesus sa paglapas sa ipapahulay tungod kay siya nagbuhat pinaagi sa pagpang-ayo sa katawhan. Nagiunsa man ni Jesus pag ang kontra kana nga pangutana. Kay daghan man igsuon nga moingon nga ngano nagbuhat man ka? Jesus nga bawal man gyud siya. So mao ni ang misunderstanding makaisunan kaniadto pa ni igsuon sa panahon sa mga Parisiyo ug Eskriba. So ani igsuon ingon sa Ginoong Hesus. Mateo 12:10-13. Kung ang usa ka karnero mahulog sa buho, ang pagluwas niini balaod dili ba labing hamili pa ang tawo kaysa usa ka karnero? Nan balaod nun ang pagbuhat ug maayo sa adlaw ipapahulay. Nang muna ang ginaingon makisunan nga kung makaayo ang imong gibuhat sa adlaw ipahulay tubangan sa Ginoo nakabalaan kay suon sa adlaw nga ipapahulay. Na usa pa gyud Lucas 13 10 sa 17.
ang pagbadbad ug mananap aron kini makainom sa adlaw ipapahulay balaod nun. Dili ba usab kinahanglan nato badbaran kadtong nagagapos sa batian ni Satanas? Dili ba kinahanglan nato sila ayohon? So, nagpunto gihapon makaigsunan si Ginoong Hesus sa Biblia, no? O prinsipyo isa niya gigamit aron sa pagpasabot kung saon gid nato pagtahod kining adlaw ipapahulay. Ibasin baya isuon ang atong panlantaw ng adto tag simbahan aron ta maluwas. Unya di na kita manubali sa uban mahinangan kay gusto ta nga kita maluwas. So basin baya isuon ang atong prinsipyo mahimo tang selfie sa kaluwasan, mamahimo nga atong salvation may work isuon ang ato nga konsepto sa kaluwasan. So Juan 5:2-18, no? Mauni ang lintunganay makisunan. Ang amahan nga gibuhat sa adlaw ipapahulay pinaagi sa pagsustinto sa universo. Dili ba kinahanglan ang pagtabang sa katawhan sa ipapahulay balaod usab? Kay ang nasaysay diha igsoon sa Juan 5, ang Dios nagabuhat bisan karon. Okay? So, sa adlaw ipapahulay makisunan ang Dios nga nagsustinto nimo, the same God igsoon kaniadto pa sa naantugon, mao gihapon nga Dios ang nagsustain kanato. Nagbuhas sa adlaw usab ipapahulay kanang imo igsoon nga gikinahanglan imong gikaon unsa pang imong gikinahanglan igsoon. So mao na ang lantaw ni Kristo kanila makisunan nga sa ihang pagbuhat ni anang adlaw sa pag-ayo sa mga sakiton, mauna ang buhat sa amahan. So kung kana igsoon makaayo tubangan sa Ginoo, therefore you are praising God makisunan, nakalipay gihapon ka sa tubangan sa Ginoo, nakahimaya ka sa tubangan sa Ginoo sa adlaw ipapahulay. Okay? Gibuhian ni Jesus ang ipapahulay gikan sa sobra nga mga tinuuhan. Kay mao man ni ang gihimag suon daghang tradisyon, ang apil igsuon sa adlaw ipapahulay aron nga mubugat ang pagbantay makisunan. Gitabangan niya kita nga makalingkawas gikan sa pinikito nga pagbantay niini nga walay paglapas sa adlaw ipapahulay. So daghan igsuon ang na-insert kaniadto sa adlaw lamang ipapahulay nga aron ang mga tao igsuon mohimo nga kanabang dili nila malapas ang pahulay. Grabe ka pinikito. Apan sa gihapon na misunderstood nila igsoon unsa gyud ang konsepto niini. Okay? So unsa ning walay katapusan nga kinaiyahan sa ipapahulay? Aniya igsoon Isaiah 66:23 o mahinabo ang gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ug gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa ang tanan nga mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa ako atubangan miingon si Jehova. O kung ang Biblia maigsoon nagisgot og adlaw ipapahulay nga mulungtad hangtod sa pagbalik igsoon sa Ginoo ug dito sa nahitong pulianan, why not maigsunan nga ato karon i-practice aron maanad ta igsoon pag abot sa langit, maanad na ta nga atong gibantayan adlaw gyud ni ipapahulay kadtong gihimo sa Ginoo. Dili nang lain nga adlaw maghimo lamang sa tawo. No, ikaw na gyud mag-igo ani igsoon. So adunay nagsaysay nga si Jesus nagbalhin sa kabalaan sa ipapahulay ngadto sa Domingo sa pagpasidungog sa ihang pagkabanhaw. Busa sa diha nga si Jesus nagsulti may tungod sa paglalaglag sa Jerusalem kana mahitabo 40 ka tuig paghuman sa iyang pagkabanhaw. Siya nag-ingon, pag-ampo kamo nga unta sa inyong pagpangagyaw dili mahitabo sa tintugnaw o sa adlaw nga ipapahulay. No ngano ba igsuon nga kung moingon ang uban makigsunan nga dito na ta magbantay sa pagkabanhaw ni Kristo, ngano sa iyang pagkabanhaw before siya kayab sa langit, iya man gibilin igsuon nga iampo ninyo nga dili unta adlaw nga ipapahulay tungod kay naara gihapon igsuon ang pagkabalaan ug ang kaimportante sa adlaw nga ipapahulay rather wa gyud na mausab mga kaigsunan. Akong balikon gituman na ni Kristo bisan sa iya before siya kayab, iyan ang ipasidaan nga unta dili matunog sa adlaw ipapahulay tungod kay balaan ang adlaw mga igsuunan. Lisod na di ata makasimba magsigim tag dagandagan. Okay, si Pablo ug ang uban nga mga apostoles sagad nangadto sa simbahan sa adlaw usab nga ipapahulay ug adunay mga daghang nga bersikulo diha mga igsuunan, inyo na lang basahon sa inyong mga Biblia. Sa diha sa pipila nga mga Grigong katawhan buot makihimamat ni Pablo gawas sa mga Hudiyo, gawas sa sinagoga, giwalihan niya sila sulod sa duha kay gayon na sunod-sunod nga ipapahulay. Diha dali ko igsoon sa buhat 13. Wala niya sila tiguma sa adlaw nga
Domingo. Now, mauna ang pipila ka mga ehemplo o pagtulunan mga igsunan nga bintaha nga atong nga tumanon. So, unsa ka importante ang adlaw nga ipapahulay? Mauni mga igsunan atong tapuson sa usa ka sugilanon igsoon. Musugot ba ka igsoon nga ang imong birthday kana bang February 14 unya i-celebrate na lang sa laing nga adlaw? Kaya natabo sa paigsoon kaniadto ang among celebration mga igsunan ilahang usa ang among birthday. Unya nahitabo mga igsoon kay na ang birthday sa akong amahan, birthday nako, birthday sa akong manghod naaman sa February. Unya giusa nila igsoon ngadto sa pizza sa akong amahan. Unya pamatiya igsoon unsa ka bug-at igsoon kung ang birthday matunong yun sa adlaw. Di ba nindot kayo? Pero i-celebrate gani igsoon ngadto na sa laing adlaw murag di na kanimo ma-feel ang essence mga igsoon nga ikaw himugso ng adlaw. No? Di na nimo ma-feel igsoon ang kaimportante na ng adlaw nga naman. Ang imong birthday dito man sa 14 or 15, no? So igsoon sa imo sa birthday musugot ba ka nga kung imong birthday January 1 mag-celebrate dito igsoon sa December 31 or sa January 2? Di ba lahi igsoon? Maupod na igsoon ang essence sa adlaw nga ipapahulay. Kung ang Dios mga igsoon iyang gituyo o madihagyon sa ikapitong adlaw, masubo ang Ginoo igsoon kung ikaw mo-celebrate sa unang adlaw. Masubo ang Ginoo kung ikaw mo-celebrate sa ikaunong adlaw. Nga naman, ang birthday sa kalibutan mga igsuunan nga natapos na pagbuha, mauna ang adlaw nga ipapahulay gihimo sa Ginoo. It is a remembrance of creation. Now, therefore, mga igsuunan, mauni ang bintaha nato nga nagtuman lamang sa adlaw ipapahulay hantod sa pagparayag sa Ginoo nga naman matud ni Isaiah ato ni igsoon himuon gihapon dito sa langit nga pulianan. Kung ikaw igsoon magtuman ini bintaha mga igsuunan nga naman naanad na ka sa pagtamo niini sa kalibutan apan disbintaha kung ikaw wala manad kay pag-abot sa langit makalitan ka igsoon kay sabado gihapon ang pagsimba dito sa langit nga pulianan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato imong sa tulingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may